Hi guys. Oh, yan siya oh, nahulog sa bangin. Ay, nahulog si TE Commander sa bangin. Hello, kasama ko oh. Tali. Finish line na ako sana, nahulog na. Nahulog sa bangin. Ayan guys. Apandag picnic kano di karayan. Jital-talon ko naktatay ke papana. Yun man. Jelatan. Nakapasangumit kanya. Sorry. Jelatan. Kasitan ano. Talagang tayo. Kesa takarayan ke. So guys, punta kami Magneto Street. Tatlo kami lang oh. Mag-hi kayo mit ako ma. Pinanawan nyo ni Ilay. Hoy, kung natatay nila ay. Pinahiyapayan nyo kumunata na daldala dyan. Iso ka ma. Dami na pa na naiso dyan, nagbuto. Itya munton adam dawan. Punta kami sa Kuan Ilog. Tuloy ka doon dito karayan eh. Oo. Punta tayo doon magdodo. Ilan nyo na, isa doon ka dati na ay. Dodo. Ako naman Ryan. Tinadin eh. No? Tine. Tanga. Ito pag naman taon. Bagdate. Tatanga-tanga ito eh. Oo. Nature tripping. Apang kami mag-picnic guys yung karayan. Awan lang. Nalagip da lang. Dating sa baling nga bako. Ha? Bari-bari. Apayawang ka di sabay jay? Igit ka na yan? Yan guys, so let's go na guys. Punta na tayo. Kapit na. Niyayaban nyo ko ni Ilay dahil takadwayo ang bibit. Pagkalaan tayo tipakpak ko. Pagkalaan tayo pakpak ko. Pakpak ko. No? Why? Nakatadayo. Adayo ito yung kaysa yung taltalo. Talang na. Tatatayo lang yun ligid. Tatayo lang yun dahil. Kung na may bais din. Aba. Talo yun dahil. Tambak. Wala mo kayo ka na rin ito. Ayan. Ito na? Check ba? Ihong ka. Sige. Let's go. Let's go guys. Regatan dan ni guys. Hey! Mga! Ako yung sabi niya banta. Chat ko damdam. Tamba pa yun niya eh. Kare-kare kami magkati tamtambak ko. Tamba na. Na? Eme. Na eme guys. Walang pagdaan dito. Ang pagnaan, meaning. Saka-saka tayo ah. Saksak. Wala may nanalo na eh. Ay, di na ba nga? Naganda ba? Nagadayo paglikawan. Tinagsa ka sa ano? Malubak ang daan dito sa Kwan. Sa Kaya garaw ya. Maganda tao? balik. Eme. Kwan. Bukid ni yan agad ni Kwan. Agbirok kami pag nanme guys kasi nalubo.
Nalubo di dalan. Hindi ng daan. Kataltalunan mi nga no. Nalinong dito, okay right? Jay. Diyan, baba na yan. Kaya nalinong daw yan. Dati paglinungan dyan. Ba't ko ba kami nanda ni Ilay? Ta ni Ilay ki Nagigimi ako ma. tinag pa jibag ko aki. Maklaya. Talo sila. Nahuli sila sa finish line. Ginusto mo yan, di ba? Ginusto nyo to, di ba? Nabanog na si Kwan. Ryan Andres. Oh. Kayo may gusto niyan, di ba? Layo-layo. Nandiyan ka mamyanan, dihan tayo na pitakan. Nagmotor tayo kung may motor ni Clinton. Makaunig mi. Makaunig mi motor ijay. Let's go! Let's go guys. Malayo pa yung ating... Na! Tali. Let's go. Nahulog. Nag-let's go na siya. Nga to man tabugwak. Natinag. Di kape. Sakon. Napun ba ako na? Bwe. Ano ta na? Dalaw. Ayan guys, so malapit na kami sa ilog. So sa ilog kami ngayon mag pipiknik kasi naisip nito sila may idea. So guys, Sila may idea kung bakit nandito kami sa Kaputikan. Gabi. Ito yung gabing Makate. Ay bira. Ang gala tayo pakpakon na eh. Akong kadiditaw eh. Da. Jay, ko pinakalas di bansa tayo di makpako. Gijin na eh. Paria. Gijin na. Awanin G. Malapit na sa katotohanan. Oh, anya. Kumusta? Idea mo yan, 'di ba? Idea mo yan, 'di ba? Nakapon. Ayan guys, sila may idea nito. Kaya napadpad kami dito sa Kamaisan. Caldero. Malapit na, malapit na. Malapit na. Ayan guys, malapit na kami. Yan na yung ilog. Ilog, Cagayan River. Ilog na madumi. 'Di ba? Maputik. Oh, nakarating na guys sa may ilog, kaya lang Malalim. malalim. Malalim yung ilog. Wala kaming tambayan, kaya balik na agad. Sinabi ko na kanina. Nauhaw. Nauuhaw. Nauuhaw na ako. Balik darom ti ko, ti. Nauuhaw na ako. Tapos na, finish na. Basta nakadigos ti saka kon. Ay, nako. Ay nakadigos ti saka kon guys. Wala gawin ka man. Sinabi ko na kanina. Ayan, tuloy. Balik kami guys kasi Balik nga sa dati. malalim. Malalim kasi guys. Walang tambayan. Tumba na. Anong ginagawa mo? Ginagawa. Naibiling na yung kape. Oh, nabasa na yung kan. May wagang Panay tina. Lumalat uwi. no. Awan. Awan. Ayun guys, nakatuno kami kung matitilapian. No ka. Nalayangan na ni Commander ya, Kleto. Nalayangan na ni Commander guys. Nabanag ka na ni Commander guys. Nagmayat pwede ko ito Isabela na oh. Ngayon na po ko pwede ko ito kaldirahon. Daw di takob na. Nakadaan tayo man guys. No ka. No madi nga mangi papingit ni Commander. Para ni Commander na so nati taga ka. Ngod ta kalaba rin no ana. Nakatarita ka man niya to. Ya, ito.
Napitakan sa kakao. No? Ang nabati na kaon. Nako. Galis na ito. Oh. Tampay dyan May lola talain. Lulot. Ayun. Oh, anong masasabi mo dito sa bukid? Maganda. Maganda to mera sa bukid. Oh. Tari kayo na ni Kirat. Ay, nakakuha mo gamit. Hintay? Hindi kayo ito balbalayo kami na. Han, ako kami dito talo. Yun! Talon nyo. Ay, may piyapay dyan. Kalapaw. Patay ko magamain. Hindi commander gamain. Waiting ko na. Guys, dati daw. Nga na ilang inayin. Hindi na tayo sa bypass ng San Macario. Oh, nakagawa lang sila ng isang line ako, guys. Oh, baka nilulatan magna daw tayo dito. Para mas malapit na lang. Saan? Okay? Oo. Ang pudo. Kargaan yan, men. Awang ka dijay? Oh, dito oh. Bakawan sa dijay. Ay, dalasan ko yung lensing. Nagaraso kayo ba yun eh? Watch out ng video ka nga yan. Dito ka sa... Nagbidagat ka. Dito ako nga. Wente pa. Lagi bagas na naroon sa mic. Matanta, dito. Oh. Guys! Manis ka na, bilis ah. So guys. Ayan guys, lilinisan na nila yung ano, isda. Partakan nyo kaldawin. Isang bahay ba tayo? Man na lang sino ko. Oh. Ganun daw karga. Basol ni Ryan pinagbatan na. Partakan nyo ah. Dagsi. Nakatuno tayo kuman. No nagdiretso tayo dyan. Hindi na. Gawin nyo to. Tama, buko lang. Ate kasi di pinag-iwam kami. Madek kato yung JR ko na palang asang na. Dito? Dito? No? Isungaro nga dalasan nyo to yun. Susuro da. Guys. Kape da gito yun ngagdalos. Ha? Kaya pa. Dito na kami sa hacienda namin guys. Ayan. Dito na kami sa hacienda. Sa palayan. Na. Malapit na kami magpa-reaper. Okay. Winmet. Hi guys! Oh, yan siya oh, nahulog sa bangin. Ay, nahulog si TE Commander sa bangin. Yan oh, kasama ko oh. Finish line na ako sana, pero nahulog na. Nahulog sa bangin. Sapawan danong to. Sana itanggal. Oh, nahulog sa bangin. Wala ka naman eh. Lanta ka pa eh. Nakadubit ko na. Bakit siya minanagod ko na daw? Tatay pa tayo. Oh, andun sa umiiwas sa lubo pero nahulog sa lubo. Wala eh. Wala na oh. Ang pagpupuan. Hindi ko natin kung ito. Nakuhugas na. Amo magluto? Ako pa. Iluto pag sila yung dati ko agad taon. Eh, Starbucks rin ta. Okay. Ay, ito nga.
Bagas ke? Sa amin na ta? Right. Manay ata nga kanita yaw? Ay, basta ito ah. Nabisin na akong lem. Mahal mo para sa akin na tita, mandua lang yan. Wala na akong pants kasi nahulog ako sa putik. Kagawagawan ng mga to. Kagagawan ng mga to. Nag-spray na kanomit itarong. Okay, mabalinan. Nagbasit ta bagas tayo peso. Lalay ka na. Lalain nyo. Oh, may sa takal lang. Kalo sa tao. Kalabasa? Pat? Dapat nabasa? Right. Kasi babatit lang? Basit tao. Nalayangan na. Ganda ka? Bubrik. Talatahan. Baga kami na baka ko ang kaingki. Dito ito gamay. Talutay lang mit ko nang tatay. Isa ko kay talo tayo lang midday Basta gamay. ka pang ka lang ata. Pang talong subo lang ata. Babaan mabobo met. Turbur. Dapat may nagbatin na yan. Tara, mangpakita na lang. Ilok tataw. Hindi sa ba namang pulid ka na tawid 10. Kalaan di sa bunga na gini. Tay. Nuulit ko ma. Gini. Mulig ka mo kanyang ulan. Ayun atan ko nga nagtumba ka na. Bumaba ka. Pati na? Ta. Susop ko na gawin na. Na. Susop. Nilay dad ako managtagaringa. Wow. Oh, ayan guys. So wala kaming kagamit-gamit na pumunta dito. So lagay na natin yung kanin. Nagmag na? Ano to? Bodel 5. Bukan nagkawis ka duwanan to. Kanin. Begaw. Tanga dalusan. Dalusan. Kadang juga na agad julig na buto-buto na. Oh, takpan muna natin guys. Saing ulit. Another batch. Duwana. Hotdog. Ang rumupro. The making. Tarong kuma. Awan, nag-spray da ka no titarong. Di balay na kadi tarong ampay. Siya pa lang. Kaya nakagatan na panitan. Dahil nawa na tuktol. Ha, tukol ya. Pinagatan na. Tuktol, alaw din. Oh, so giwa tayo ti kamatis. Medyo. Likod ko ah. Kainan na guys. Kiwa. Ya, ata. Oh! Mga 30 hot. Iba mo tanay tayo bitin mo ato maganda yaw. Ayaw mo. Monay Ryan. Panata. Disaster. Sugat. Yummy.
So, Latay. gusto mong kita di balbalak yung mabisinda ba niya. Maanay yung mga danton niya. Sa stereo. Zoom tamit na kiniklet. Bagaimana? Okay naman. Oh, galas naman. Idomit ta. Pag nalaukin na ka eh. Nagdaks na eh. Oh. Nagdinaw na eh. Hello ka rin. Nakita na nga naman, Ryan. Nagwara. Bayawan ka. Sa'yo nga kalata. Basta Sugay. basta timayat nga kadwa. Dito na eh. Awit ka natin. Nagpupo daw kayo may na eh. Talaga, yeah. Dapat tayo ulo. At ibasin nyo ata ah. Mulikat asal nga yung dada. Dada. Sana. Ure tayo tsunami lang. Yung kinabjap ko na lang mo inikal gago na. Umag na ito. Adap po. Jai? Adap po na. Ang ganun tao no kinangkano. Kunal pas tayo nanganay. Ang crowd. Awa na eh. Nagadupay na eh. Biyag tayo away. Away. Ari ko di makagisay. Nagadukin naman. Ay, baka matinagata kamera tani babaman ko aton. Gantaon. Asag mga nandun di ba mga tao. O may naluto jay. Ay, mangan man may isin. Ang palban kastera niya.